Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw ay karong Martes no, pizza 18 na sa buwan sa August tuig 2026. Ug sa dili pa din no, shout out ko no sa tanan nga nagsubaybay ani tramahan no. Salamat kayo. Shout out ko no kang Maria Los, salamat kayo sa pagpaminaw idol, ug kang John Bert Bagyo Sumundong, salamat kayo idol sa pagpaminaw no, ug kang Sil Nagal, thank you kayo idol sa pagpaminaw, ug sa tanan no nga nang subaybayan ni Ramaha, salamat kayo. Bayno niya ang katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Francis Caballero, Tira del Sol. Di anak kahuyang ang akong pagka-Kristiyano silayda. Unsa mang gyud kaing? Imo na balang yun di ang dawaton kapat yun ka, ha? Tubag ako, ing! Tubag ako! Mamatay ko ba sa akong pagtuo sa akong Diyos na si Ginoong Jesucristo. Ning higayon na, ing! Isalik ko ay una ang pagtuo ni mo kay dili ka na makaluwas ni mo! Apan ang kaluwasan sa kalag, mao'y labing mahinungdanon, Layda. Kay kitaog na ni Ginoong Jesucristo ang kalibutan. Giluwas na kita niya, pinaagi sa pag-ula niya sa iyang kinabuhi o dugo. Ang grasya! Okay naman ninyo ang plano, Krisya, Brina? Yes, Father. Pangandama, Maki. Okidoki do. Matirang matibay. Ang dakong botilya sa holy water. Giandam na sangdaan. Oh, salamat, Krish. Kami na si Chris ang bahala nga mulipat ni Mama Tarsila. Salamat. Salamat kay niya mong duhan ako ka mga anak. Brina o Krisya. Gusto lang nga makigbanding ni mo, Ma. Okay ram ka ni mo mamatar sila. Okay, higit kaayo. Malipayon ko nga kauban mo na ako ani gabi una, Krisya. Brina. Krisya, anak. Salamat, ha. Ops. Dili ta manghilak mo, ha? Please. Malipayon lang ko. Malipayon ko, anak. Importante gina kayo mo na ako, mga anak. Brina. Krisya. Mama Tarsila. Ma. Tanawa, Father. Giablihan na ni Maki ang tanang mga lungon nga gipahuwayan sa mga minatay. Diyos ka maluloyon. Kadaghan aning mga minatay nga gisul sa tagsa-tagsa nila ka mga lungon. Hala? Ni Arad ang minatay nga pariyasog na ang ninang Tarsila, dong Jumari, Padre Fili. Maki, siya si Ursula, ang kaluhan ni Tarsila. Oh, gusto ka, Father. Hala? Kung taktol pa karon ng buwan, namangon na unta na sila karon aron mo biktimag mga tao. Ang isudlan sa holy water, Maki. Oh, di ara o Padre Ferdi. Ablihi palihog, Maki, ablihi. Ablihan sa nako. Uy. Dera, Adri, dawat, Adri. Sabat ka mo ka na ko, Maki, Jumari. Sa ngalan sa bahan, Samahan, sa anak, sa anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Amahan na mo, Amahan na. anak ka sa mga langit. Naga sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, Pagday ko ng imong ngalan. umabot ka na mo ang imong kingharian. Mabot ko na mo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot. Matuman ng imong pagbuot. Tinisayuta, Din sa yuta. maingon sa langit. Mayroon sa langit. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, balik ka mo kundi magkamugigan!
Padre Ferde, hala, ni sila matagkay ko sa kiwisik-wisik mong bindita. O, ala, nag-agungoy sila. Ginupig sa gahom sa Diyos ang gahom ni Satanas. Balik ka mo kung diin ka mo gikan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, pamauli ka mo sa inyong gigikanan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen ug amen. Amen! Doon lang ta sa luyo sa karangbay sa mga pinagmanis. Oh, Padre. Nasbong ng ginagraang budiga at ng mga minatay. Wa na sila. Mutaliwan na sila sa hingpit, Maki. Siguro ko, ngay kasukog yun kini hitabuan ni Senyor Minard Pinatitis. Kiniinin na to, kinidugay-dugayon, Padre. Kinahanglan nga musag ka nakita ug mga adlaw. Paingon sa dakong bukid. Sudlo na to ang misteryosong dapit sa Tierra del Sol. Para ang budigas, unahan. Brina, Krisya, nasunog ang karang budigas, unahan. Kadako na sa kayo, anak. Oh my God! Kada ko sa sunog, Brana! O, Krisya, nasunog ang nakubudigang karaan. Kasi maayo na itong buhaton karon ini mamatar sila. Unsa? Naugdaw kid mamatar sila. Brina, ikasuko yun unya kini sa lawab supremo. Dili siya angin nga masuko. Kay dili man na tinayuan mo. Mamatar sila. Brana, daghang mga kalabrinas tao ang nagpasad uban sa nangaugdaw nga mga lungon. Unsa? Kinuo ko. Nandun sila. Bena! Chumari, may ulbo pagkalitan na kong sunog. Naugdaw gyud ang karaang budiga. Jomani, masuko yun ining imong amahan. Buol-bugin niya sa kasuko ang Supremo Minard Benavides. Mamatar sila. Ma, nganong naidaghang mga kalabira sa tao? Unsa day ning maong budiga? Krisya, Tara ka mo sa taas sa karang bahay sa mga Benavides. Risha, Bena. O, Chumari, Soon na sa ato mamatar sila. Nag-clearing naman lang ng taga-bumbero. panaka na lang mo sa karaang bahay. Kontakon pa na ko sa Sir Minard. daghan kayong mga kalabira uban sa naugdaw nga lungon, Father. May lagyod nga may gahom sa demonyo ang mga patayng lawas ka nagigda sa tagsatagsan ini nga mga lungon. Kay musila bal sa matag kaigo sa holy water. Gamhanan yung gayon, Diyos. Oh, labihan kagamahanan sa Diyos. Wa ni makalabaw pa sa iyang pagkagamahanan o pagkabalaan. Mulampos gyud ang mayong mga tinguha. Nga kauban ang Ginoo. Panalipdan yun niya. Matirang matibay. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Hantod ka Please try your call. Dili pa gyud gihapon makontak ang phone ni Sir Minard. Sila tingali sa Ma'am Rolayda ang nag-ubad ron. Kasakit yun sa akong gibati. Nganong dili naman lang ako, Minard. Nganong siya pa man. Ako na lang unta. Ako na lang, Minard. Hait gyud gihapon kaayo. Minard, ayaw ha. Ayaw. Ako na kining naghangyo ni mo. Mao kini ang gigulgol ko sa liog kani Anthony Marcino. Sige, usa pa imo gipaabot. Patyan ako, Sir Minard. Andam ka ba? Nga mo talikod sa inyong Diyos? Ug mao'y alagaran si agaong Satano de Lucifero Salvatos. Dili ko mo talikod sa akong Diyos. Ay, grasya! Ing! Kadiadto pa. Ug hangtod karon. Si Ginoong Hesukristo nga akong Diyos. Mao'y tagiya sa akong kalag. Olayda. Langga! Wa na ko'y mahimo paning igsoon mo. Grasya, Ing! Dawata si Satanas ka maunay imong Diyos. Karon ug hangtod sa kahangturan. Mga
Buang-buang lang ang mo ilang Diyos, si Satanas. Sabat ka na ko. O ba ni Rolaida? Tara, kung gusto ka pang mabuhi ang grasya. Dili ko, Sir Minay. Ing, sapat na lang laki pa. Dili ko, Laida. Dili ko. Ungolok o ka, sabat. Diyos lang ang akong simbahon. Arilok o ka. Diyos lang ang akong simbahon o kalagaran. Rakutin dasan kap manay. Rakutin na Ginoong Jesucristo lang maong akong ilhon nga Diyos ug wa na'y lain pa. Si Satanas mao ang malig-on nga Dios. Si agaong Satano de Lucifer Salvatos. Mao si Lucifer sa dihang anghel pa siya dito sa langit. Ug dinhi sa yuta na ila siya nga mao si Satanas. Dios! Patay na siya. Patay ni mo siya. Mito ay ang iyang ko. Ako pa kayo ang iyang umul-umul. Wailang ilhon nga Diyos kundi ang agaong Satano de Lucifer Salvatos. Siya, si Lucifer, ang nailhang si Satanas. Siya lang ang angay nga lunhan, ang buwan o simbahon. Ayaw og kawili ang iyang pagkahanaw. Kay gikahimutan sa atong sungayang manulunda ang atong gihimo. Sa usa ka dili magtotoo. Sakit naman to. Nagipuhan po pagyod sa akong atubangan, nanay. Usa siya ka infidel. Nakasabot ka. Usa ayaw og kawilihi ang iyang kinabuhi. Warap o yaak. Sabat. Warap, uyaak. Gangap as muli. Gangap as nguli. Brena, gano'n sa iyo matumibi ang auto ni Dong Jo Marie? Mamasin sila si Jo Marie sa pagpangita ni ng Igrasya, ma. Kauban na sa ni Dong Jo Marie ang imong kaluhan sa Krisya. O, mamatar sila. Nabuntag na lang. Siguro gid kung wa pa tumasayo si Sir Minard nga nasunog ang akong budiga nga karaan na kaayo. Huwag gid di mo makontak si Sir Minard, ma. Makontak ka ha kung naglambiyong silag si Ma'am Rolaida. Mama sad, uy. Brena, kaniadto pa. Duha na kadekada kapin nga bisakripisyo ko alang sa kapatiran sa espiritual. Ug nilaom ko sa gisaan ni aning Supremo Senior Benedicto Buenavides. Di akan dapitan na imong bati, mamatar sila. Kay nilaom ra kasawa. Mo nang masakitan pa lang. Brena. Timing kayo nga nakabayan na sa dihang mo ipaggawas ni ng Tarsila. Gibuligan kita sa mayong kay gayunan, Chumari. Kay wa gyud mauli si Sr. Minard Benavides kagabi. Andam na kumusa ka pagbalik sa dakong bukid. Aron pangitaon ang lutsanan sa Tierra del Sol. Ikaw, Maki, andam na busog ka? Andam na, oy. Matirang matibay. Mas mayong andam ka mo kanunay. Kay usaon niya ni mga dawa at gyud unya kita paingon. Oy, Okay. Sorry ka kayo. Pero naitangan ikaw nitong labang. Tuwa na siya. Buko-buko na lang niya ang nakita. Nagdali sa pagsuot sa kalibunan sa unahan. tao walang sulog o lubos ito. Siya kapon. Ang saga na itong makita sa sama ni Ining Mingaw nga dapit, Chomari. Naklaro ba kasi iyang dagway, Maki? Ang di man maklaro. Gitabunan man ang iyang naong tibuok ugod. Kinsay ka katong tawhana. Hala, dili ka to si Toribio. Ang katubang ni kalitog paghamag na ako dong Jumari. Unsa? Husto day tuod.
Dili ka nga si Toribio ra gihapon ka ng maong misteryosong tao, Chong. Maunay na hitabo kagabi ni Senyor Supremo. Sembergwensa. Ang mga minatay nga nagabanhaw pinagi sa tayhop sa espiritong itom. Unsay nahitabo? Nanga-apil sa pagkapaig sa nangaugdaw na nilang mga lungon. Tarsila. Ay buong pagayon taga-bumbiro ka mga pulis sa ilang mga nakita. Unsay gisulti mo kanila? Nangambot. Puros ambot may akong tubag. Kinahanglan nga akong paimbestigahan og tarong kanang hitabo. Kay nagtuo ko nga tinuyo ang pagkasunog sa nakong budiga nga karaan. Pupauli ni kami niya silang nga nag-Rolayda. Daan paligigod ko nga kamoy nag-uban si Ma'am Rolayda sa tibuok gabi. Wala hindi yung kamakontak. Sa Merkwensa, pag-ilong niya ng babamutan sila. Bye, Senyor Supremo Bernard Benavides. Nga nung permi naman ako ni mong gipasakitan sa Bernard. Nga naman. Mama Tarsila, Brena, kailakon ka. Nga naman ka, ma. gisakitan lang ko, anak. Gisakitan ko naghuna-una nga mauneng wa yun ako makontak sa seminar kagabi. Kay silang ubana ni ay si Ma'am Rolayda. Mama Tarsila, gusto na taon ang imong mga ilusyon. Samtang buhi pa ko, Brena. Hindi ko kumuhunong tong gisaaran ko sa namataying Senior Benedicto Benavides. Mama Tarsila. Nagkiskot si Mama Tarsila. Nagkauban ko nun ni Sir Maynard si Ma'am Rolayda kagabi. Nga sa ato pa, kuha di ay daw tang naitabo niya. Safe di ay siya. Salamat, Lord. Gipahipos ko na ang patang lawas sa igsoon mo. Isipa nga moralang ugway na hitabo, Rolayda. Sakit kayo kibuhat mo sa kong igsoon, Maynard. Pasalamat kang gipasaylo ko pa ikaw. Ang ikagani unta na kong hukmans kamatayon. Maynard. Kundi ka palang unta membros kapatiran sa espiritual o legal council sa Brotherhood of the Snake. Nya lang nga pagyati ka. Ipatay na unta ti ka. Sa imong sa nga imong gimo. Mas may pag-imo na lang kung kipatay, Maynard. Unsa? Simbergwensa. Patiyan na lang ko. Patiyan na lang ko. Amaulitas ka na ang bahay sa mga Benavides. Ug ayaw gyud ipakita ka ng imong pagbangutan karon. Maynard. Dere, gunit sa akong bukton. Tana, Rolayda. Sige na. Tana. Maynard Benavides, gitinuod mo gudi ay sing grasya. Masino, wat na ang suod mong higala. Bukto na, patay na sing grasya. Dili ko ikaw mapasaylo. Wala ko makinahanglan sa iyong pagpasaylo. Saylo lang! Wa ka na gyud sa maayo ni mong panghuna-huna. Maynard Benavides. Ayaw kong ingna ni Anak Marcelo. Hapit na ang atong panagkita, Maynard. Hapit na. Ayaw panghagit. Kay basin og mo sumbalik unya kanimo. Tanahon talang, taas na kayo ang panahon sa akong pagpakahilom sa mga pagyatak mo kanako. Karon ingnon ko ikaw nga magbayad ka sa pagpatay mo kaging grasya. Ako ang balaod, Bersino. Wa ka na kaimot sa sungayan nga manulunda. Ikahimutan ko niya. Kamatkuura niya na ibiyaan ka na sa imong mga disipulos. Namalihin na sila. Pinagana kong porsyento kanila tuwa na sa Brotherhood of the Snake. Gusto ka. O gihangop ko ang ilang pagtapon dito. Kinasayod ako nga ang matuod nga gikahimutan ni Satanas. Dili muluka pa kung dili
igabayaw sa ibabaw. Ako ka na, Marcelo! Good luck kung ikaw man gani. Hinaot nga ikaw yun untang tinuray. Ma'am Rolaida, ngano, unsa na ito po? Paabuta nga si Menard mo imusulti ka di mo Tarsila. Ma'am? Di na ko punan ang iyang kasuko karon. Human makita ang naugdaw nga dako ug karaan na kaayong budiga. Hisabtan ko ikaw, Ma'am Rolaida. Sultihi si Tarsila. Nga naingon ka niya na tungod mismo sa atubangan mo. Gigulgul ko ang liog ni Ingras siya nga igsoon mo, Rolaida. Unsa to nabati ko gikan ni mo, Sir Minard? Igsuon ni Ma'am Rolaida sa Ingrasya? Oo! Gitago nila ang kamatuoran. Kaya ang original nilang plano, mao ang pagpanimaos ka nako. Sa nahitabo kanhin ni Barsino, nga ni adtong higayon na uyab ni Ining Rolaida. Oo. Dili di ay kay ako lang mo'y doon ay tinaguan. Lakip ka na sa di ay, Ma'am Rolaida. Tarsila. Pangandam ka mo. Kaya sunod ng gabi, ang pagtakdol sa buwan. Ipahigayo na ang dakong kapistahan sa mapintas nga mananap. Kapistahan sa mapintas nga mananap. Kapistahan sa mapintas nga mananap. Lagi, ipahigayo na ang paghalad sa Birhen nga gipreserbar alang sa katumanan sa propesiya. Andam ka na ba nga mahanaw ni mo sa hingpit si Brenna? Ha? Tarsila? Kani adto ko pang gianda mga akong paugaling. Tong kinahibaw kong moabot di kining higayon Kamamatay gyud siya. Mamatay ang babaeng birhin nga halad sa kapistahan sa mapintas nga mananap. Makaako ka, Tarsila? Ma'am Rolaida. Mama Tarsila, nga naman ka. Nga nang murat kay lakon man ka, unya nagsigag kagpasiplat na ako. Wa man din na. Ma, unsa ko'y wa, nayo, nang lugmaw ang imong mga luwa sa mata. Brina, anak ko, masayluwa ako. Aman ginanglang mahitabo ang naisuwat sa karaang kasulatan. Mama Tarsila, usibot ni mong ipasabot, ma. Dili na ko may mo ikasulti ni mo. Apan kini, mawalay timan eh. Mahal kay tag-Ambrina. Mama Tarsila. Menard, may isubo ka na ako. Isangon ko kanimo ang pag-adornos dakong altar sa ilawom nining karang bahay sa mga vidas. Alang sa unsa. Sa sunod ng gabi, ipahigayon ang paghalat alang sa kapistahan sa mapintas nga mananap. Sugod ning adlaw. Sod ug gawas na ang mga disipulo sa kapatiran sa espiritual ug Brotherhood of the Snake. Menard. Ang matag-usa magsulob og abito nga lubos ito. Mao ba? Lakaw na. Agpatabang sa mga obreros sa Azucarera de la Tierra. Ngani adini sa karang bahay sa mga Buenavides. Menard. Si Tarsila. Ang kiang kining nanawag. Unsa man kahitoyo ani niya. Hello, Tarsila. Sofronio. Sofronio, tabagi ko. Ang tigre nga Tarsila. Mangayo og pakitabang nako. Murag imposible. Paniyong, pamati ako po niyong. Tarsila. Wala ko makasabot ako.
Ginaog na po karon sa dakong gugma sa akong mga anak ni Brina o ni Grisha. Unsay buot nimong ipasabot? Gusto kong makuyo na paghatod kang Brina isip halad sa kapistahan sa mapintas nga mananap. Ang propesiya. Buot nimong pakyason ang propesiya sa karaang basahon nga gihuptan sa mga Benavides. O punyong, tungod kay doon ako'y nahimong sayop sa pagpreserbar sa babaeng birhin nga halad. Unsay buot nimong ipasabot? Kinimbag ko lang. Gihilabtan ko ang karaang basahon. O gibasa ko ang bahin sa propesiya sa babaeng birhin nga halad. Unya, unsay imong nabasa? Nabasa ko ang uluhan sa ka-artikulo nga ang birhen nga ihimugso patikan nga halad. Unya, Dahil nga po yung grabe nga kung kakugang sa kung nabasa nga patikan nga halad ang ihimugso nga babaeng birhen isip halad. Patikan ko sa patak ang kolor tapul sa riyong bahin sa dunggan ini. Kung patak sa kuno nga kolor tapul sa pribadong bahin nga nag-atbang sa duha ka mga paa. Kapag magdikit, magkita ang purbang tami o espada sa impyerno nga nagkayo. unya, unsay gikabalak-an mo ni Ana? Hantar sila. Wa si Brina ang maong timailhan po niyong. Unsa? Apa nakita ko hinuon ka na kang Krisya nga kaluhan ni Brina. Tinuod yun ay ang gisulti ni Jumari Benavides na si Miss Crisha kaluha ni Brena. O punyong, maunay tinuod. O kung nakita mo ang ilhanan kag Miss Crisha, nga sa ato pa, siya di ay unta ang birhen nga halad alang sa propesiya. O punyong, maong tamangi ko. Tamangi ko kay siguro yun kung pamatyon kami ni Minard Benavides. O kung sa labot kung pamatyon ka mo niya. May labot ka. Kay ikaw ang amahan sa nagkaluhang buktutak. Tago ko ang kamatuuran kay gikasilagan ko ikaw. Kay kunwa pakamuamot sa kong kinabuhi. Ako unta. Mo'y piliyon ni Sir Minard o ginising aning digya. Ang iyang asawa nga imong gilogos o gipatay. Gusto na. Ayaw na kinagiskot sila. Ngano? Dili ka gusto mahisikutan nga ikaw ang kriminal sa karaang bay sa mga Benavides? Kinsa ka nang gikasulti mo sa imong cellphone? Tarsila, usbon ko ang akong pangutana. Kinsa ka nang gikasulti mo sa imong cellphone? Sir Minard, si Sofronio. Gisultihan ko na siya sa kamatuoran nga siya ang amahan sa ako managkaluha. Tarsila, klaro ko kayong nabati ang tanan. Sumberkwinsa, dili mayong mapakyas ang propesiya nga pila ka dekada nang ipangandaman. Sukad pa sa ako mga katiguan ng mga Benavides. Sir Minard, pasaylo ako. Kapasayod kayon kung giunsa ko kini sa pag-amping. Sino'y point yung di ay mawangamahan ang mga Grisha? Mamatar sila? Brina, anak. Uy. Brina. Nganong imo maning gitago na mo, ma? Ngano man? Tungod kay gikauwaw ko siya. Gikauwaw ni mo tungod sa apan sa iyang pisikal, ma? Gawas pa na. Siya ang naghimo sa daghang mga krimen so ninibaay nga karaan sa mga Benavides kaniadto. Og siya sa nang milugos o mipatay ni aning mabdig na nga inahan ni Dong Giovanni. Wa patya siya ang hindig na. Wa! Aksidente ang iyang kamatayon. Gipatay siya, Sir Minard. Gipatay si aning digna. Og si Ponyog ang dipatay ubos sa imo kamangdoan. Uwa na ko makasabot sa mga panghitabo karon din, ma. Wa na gid ko makasabot. Brina! Brina! Sumberkwinsa. Gigamit ni Rolaida ang akong sakyanan. Oh, dili siya mahimo magpalayo, gikan din eh. Dili! Kinahanglan nga ako pag maaptan sila si Iha Krisha ug Iho Jomari sa kumbento. Dili mahimong mubalik sila sa karaang bahay sa mga Benavides.
Maalaot si Iha Krisya kung buhaton nila ka na. Gusto, kontakon ko bisan hain nila ni Jo Marie o ni Krisya. Mao ka na ang tanan kong nabati gikan kang Menard o ni Tarsila. Busa palayo ining dapita Iha Krisya. Aron dili ikaw ang mamahimo niyang halad sa kapistahan sa mapintas nga mananap. Mami Rolayda. Og sino'y po yung mao'y amahan ninyo ni Brenda? Daghang mga revelasyon sa mga tinaguan ang hinay-hinay ng nayagyag. Tugay na ko nasayot nga si Punyong mao ang kriminal kaniadto sa karaang bahay sa mga pidapidis. Ug siya usab ang nipatay ni Aning Digna nga inahan mo Jumare. Ubos sa manto ni Menard Pidapidis. Utsa, kinuo ko. Sige na, lihok na kamo karon dayon. Ipalayo ninyo si Krisya. Pero si Brenna, Mami. Ako ray bahala ni Brenna. Matirang matibay, ato katago sa Tierra del Sol, Miss Maki? Alicia. Mobalik na sab ko sa karaang bahay sa mga Buenavides. Mami, kuyog na lang mo. Dili, Krisya. Dili mahimong tiyaan ko si Menard. Mami. Ang Tierra del Sol. Mao na lang yun ang makaluwas kanimo. Krisya, gikan sa kabangis akong amahan. Chumari, si Brenna nabalaka kay kunya. Wanay panahon pa. Aron ato pa siyang kuhaon, Krish. God, isalig namot ni mo ang tanan. Mas palig-unon taning higayuna ang atong pagtuo sa Dios. Ug mas pahugton pagyud nato ang atong mga pagampo. Yes, Father. Yes, Father. Dili ko ikaw mahimong pasagdan sa imong mga plano karon Punyong. Busa tabangan ko ikaw. Musagol kita sa mga itong nga disipulos nga suod o gawas na karon sa karaang bahay sa mga Benavides. Ay, salamat. Daghan kayong salamat, Amahang Varsino. Apan, dili ako makatugot nga maamong kaniining akong giatubang karon nga dakong problema. Punyong, daghan ako og nagian nga mga kalisdanan sa kinabuhi. Busa dili ko ikaw pasagdan. Amahang Varsino. Hain sila paingon, Rolayda. Hain! Kuan, tuara ba sila sa parokya ni San Sebastian Martir? May mga aninong itom. Yagi pasunod-sunod ko kanimo. Og detalyado kayo ang ilang gifeed nga rin akong impormasyon. Menard, tuan na sila karon paingon sa Tierra del Sol. Sa! Simbergwensa! Gusto na! Undangan na kini! Dili ka na makatarunganon! What? Menard, ang hait nga hunting knife nga mo'y giluba mo sa kong igsuon ka na. Ayda! Menard! Asul ka na kayo! Buhay akong liog, Menard! Sa ba? Ungolok uka! Arilok uka! Rakutindasan kapmane! Menard! Adios langga! Warapuyak! Yang abas gule! Mamatay sila. Si Ma'am Rolayda, kipatay siya ni Sir Maynard. Patay na si Ma'am Rolayda. Basta na. Igo na ba yun? Ay, pedaso mo kahadlok. Mangitat ang paagi nga makagawas na ining dapit ang mamatar sila. Tanama! Dili na ito makagawas nga buhi din sa karaang bahay sa mga Benavides. Sige na. Ansa? Krisya, tingnan na to sa tunga-tunga nga bahin. Oh, Jumari, dini na tagikan niya itong una na itong pagtaak na ining dapita. Oh, Pagi, kaya ba? Madam Jumari,
Okido-kido. Matirang matibay. Father! Father, pahuway lang kung nikutasan ka na. Ayaw kayo kamalaki. Pispisya. Mubuhoy ta niya ng dakong punuan sa kahoy, Chris. Oh, Jamari. Asa ko ninyo dad buhi ko ninyo! Ikaw! Paigala sa dakong altar nga halaranan. Alat pagyapon siya bisan og dili siya mao ang naisulat sa garang libros mo presiya. Mamatay sila! Tabang! Tabang! Anak! Senyor Supremo! Ayaw ko patya! Ayaw! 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 Ungulok uka. Arilok uka. Rekutindasan kapmane. Warap uyak. Ganabas nguli. Ay! Disipulo! Kwa kininganting naip garekedugo. Limpyuhi! Kay gamiton pa kininako alang unya sa halad. Pagdali! Ha? Mugasi ha? Limpyuhi! Lakaw na! Pagdali! Kuruha ko ba sa'yo? Mao kini ang gigamit nimo sa paggulgol sa akong liog kini ato. Minard Benavides. Uy! Barsino! Ikaw! Di kasuod ka din eh! Gitulol mo na ko ang hunting knife nga mao'y mo unay og tapos sa imong kinabuhi. Dili! Dili ka basta-basta magkapatay sa Labahong Supremo! Dili, Barsino! Gipangandaman ko na ikaw daan o gipangandaman ko na sa kiningi kayo na Dili ka masama! Uy, ay! Buhi! Gaguli o simberkwisa! Buhi ko! Pagkaan ko o gustong ipanimaos o sana ni Ana si Ingrasya nga suot ko kayong higala. Barsino! Uy! Ala! Hindi, Brina. Ako kini si Punyong imong amahan. Papa Punyong, ikaw na yung amahan mo ni Krisha. Gimingaw kay ko nimo pa. Mao di nga gaan kayo nga ako buot nimo. Hindi, Brina. Anak. Papa Punyong. Naglinog! Kusog kayo pa! Anak, kinahanglan ka magkabiya tayo ta din eh. Papa Punyong, pagpatay pa! Matumatas ako galigi! Kagusto sa linog, Jamari! Ginoko! Si Padre Verde! Naligilan siya ang dakong bato! Padre! Maki! Wala sa bagay si Maki! Jamari! Magi! Maki! Ah! Maki! Dakong bato pa na to! Miyan ako.
Niyan ako sa maandot kayong paraiso. Ang Tierra del Sol. Nilampos ko sa pagsud ni ning dapita. Wala sila. Jomari, Wala. maayong pag-abot sa Tierra del Sur. Brena. Jumari Benavides. Welcome din sa Tierra del Sol. VJ Sandivar. Gipaabot ka mo namo din eh. Ha? Kinsang kamo ang imong gipasabot? Jomari, Krisha? Dudong Jomari. Yaya Ingrasya? Oh. Krisha. Ang Tierra del Sol, dapit sa mga pinili. Yuta sa adlaw, ug bala ang paraiso sa mga matarong. Dios gayod ang pilion labaw sa tanan. Kay aduna gayod kiniganti. Krish, nagkaabot ra kita din eh. Oh, Brana. Uy, kabutangan sa akong kalipay, Bran. Welcome ka na tong tanan din sa Tierra del Sol. Nung Jumari, matirang matibay. Maki? Og dinhi mga kasama natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Tierra del Sur. Sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miniusa. Music scoring Ariel Arriba Mancao. Sound engineer Ricky Porzuelo Garing. Recording and audio technical master John Lloyd Gabiana. Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit, tuguti nga among ipaila ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Jomari og Senior Benedicto Buenavides, Jeffrey Gabonada, Krisha, Marites Parba Albores, Brina og Ingracia, Ingrid Miss I Vertudazo, Supremo Minard Buenavides, BSI OG Compok Ragasa, Tarsila og Ursula, Monique Di Gracia Sasidon, Maki, Punyong og Varsino, Marvin Sanchez Caballero, Rolaida og Asing, Jennifer Dato Miniusa, Padre Ferdi, Darwin og Professor Swami, Ricky Bangis Garing. Sa nga na lang sa RMN Drama, kinis kasamang June Karakapuhanis Muingon, ang tanang dungog og himaya, iya lamang sa Dios. Tatak RMN. Okay, nahuman na dyan ng mga ka-followers no, ang Tierra del Sol. Salamat kayo sa pagsabaybay no. O katangin na no, ang puli nila mahano, kaya ako lang yan i-upload mga ka-followers no. O palihog ko no, o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung nakibagong i-upload yung mga sugilan no, magikan sa ng drama o usbon ko. Daghang kayong salamat sa inyong pagkano na yung pagpaminaw.